the Chapter Executive Manager. Sir, maayong buntag! Uy, maayong buntag, ma'am, and all the listeners. Yes po. Good morning. Advance Merry Christmas, sir! Yeah, Merry Christmas sa inyo tanan. Yes po. And speaking of Christmas, sir, murag kaliwat kanan ang Christmas gatherings and ang exchange gifts. Unya daghan o naay pipila nga kanang wa nalipay sila mga regalo nga nadawatan, sir. Agoy kini ang atong hisgutan karon kani expectations and disappointments. Damo gani nagawas Sir Chofilo babag ulang kini siya gikan sa sikat nga artista. Gipost sa nakadawat ato nga Christmas package siya nga murag sarcastic ang iyahang pagpost, sir, kay mo wa siya nalipay nga katuray nadawat. So nalibog mi karon na kung unsa man gyud mga tao unsa man gyud ilang gusto. So akong una na lang ipangutana, sir, paunsa nato i-manage ang atong expectation sa pagdawat og mga regalo aron malikayan ang potential disappointment. Okay. I think ito sa mga i-consider nimo ang inyong value or perception about Christmas or gift giving. Unsa ba imong pagtan-aw sa paghatag og regalo? Is it more of material gain or fostering relationship? So by that, magdepende sa kung unsa imong pagtuo or perception about Christmas. Dira po mag-tailor fit imong reaction about giving gift or receiving gift. So what I mean to say, reflect sa imong value. Reflect sa imong gi-value about Christmas. Okay, ayan. Salamat kaayo ni Ana, sir. At least ang uban karon makabalo ta unsaon pag-manage nga basin niya kay wa man gud ta kabalo, di ba, sir, unsa tong madawat kay unless naa kay gusto gyud nga i-direct nga mao na lang ni palitas ko abi or kaning wish list gyud, di ba? Namo nga ingon Ana, sir. Gusto ko ikaw na lang nagpalit sa inyo para wala na ko ano. Di ba? Malibog na lang ka. Ang punto lang ng Durano is gift giving man good is supposed to foster relationship, reaffirm or confirm your relationship or connection with somebody else na gina-value nimo ay importante sa mong kinabuhi. So, wala man good ang sense kung masyadong materialistic imong priority about gift giving or receiving gifts. And to note that Christmas or gift giving is beyond tangible materials. Yes, sir. Oo. Sir, subay ni Ana, no, kay naamang gyud yung mga tao, sir, nga dali gyud mangluod unya kana ganing dili kadawat sa kaning ko ni regalo nga nadawat. Posible ba daw, sir, nga makaapekto sa mental health sa tao ang ingon ana nga sitwasyon, sir, kanang nakadawat ka regalo niya di kay ka gusto, sir? Unsay posible nga effect ana? Kanang ina po ragod mo. Wala lang gusto ka nay. I mean, so it refers to mental health. Makatabang sa imuha na i-check imong value. About, meaning to say, dili ka mag-expect too much about what people can give you. Kay ang priority nimo about gift giving should be fostering relationship. And then it makes sense manggod nga ang makaguba or ang makadistract sa celebration is your too much expectation sa mga material nga bagay. So what I'm trying to say is di ba niingon ko sa mga previous interview, mental health is about relationship. Yes. So di ba it makes sense manggod nga sa anak lang na material na bagay, mawala imong sense of celebrating the season. So, kailangan nimo itimbang-timbang at the end of the day, kani mo nga season is beyond gift giving. It's about fostering relationship. It's about refreshing your connections to somebody else. Ayan, noted to siya, Sir Chofilo. Sir, gawas na to, sir. Kiniputang sa mga muhatag og regalo, sir, no? Usa day angay i-consider og latawon sa usa ka individual nga muhatag og regalo, sir. Well, again, sa ato ko do kana ina po ra pud nga reaksyon na. Opo. Kanang ayaw pud ta mo pagkataka og hatag. Anong ganing ikaw pud nga muhatag the same sa ibang value nga you have to be
kailangan ka ma-aware nga ang imong gihatag na gift is a reflection of yourself to somebody else. It's an extension of yourself. Diba? So, kailangan po din mo i-consider na ang regalo na mong gihatag is a reflection of yourself. Diba? Kailangan mo tanang visualize nga ang bawat anin makarealize na gina-value nimo siya. Ay, ana di ay. So, dili po siguro ka magpataka sa hatag. I mean, kanang i-consider nimo ba nga opportunity po siya na mao ni ang time na ma-refresh amo ang connection sa isa't isa. So, ang material na akong ihatag is a representation kung paano na ko i-value ang taong akong hatagan, anak. Ayan, kaya ang uban diba? So, yes. by that way, mas meaningful ang celebration sa season. Ang uban mang good sir kay nalain kay sige na lang dog mag, sige na lang dog towel, alarm clock, album. Ay, tabarangay na ito na. Ganyan mga hatag tawil, itabarangay na ito na. Salam. Ato na ng iban sir, no? Pero bito sir Chopil. Bali na, it-up na. Oo. Kaya kung lisod ka banding. Unsa ko, no? Pero bito sir, salamat yan. At least na-open ako mind ngayon ato day mga higala, no? Pero bito, can we ask some practical tips for finding joy this season, Sir Chofilo? Biyan sa material na aspeto sa mga regalo and i-add na lang po nako, sir, imong Christmas message sa mga tao karon as a mental health advocate po. So, Merry Christmas sa tanan. And then, let's get reminded of this season. No, muna ang season of gift giving and reaffirming relationship and connection with somebody else. Siguro, ang tip lang nako is, muna ang season na mag-invest o mag-remind ka kung unsa ka-importante ang mag-invest sa relationship because investing in a relationship is investing for our mental health. So in matters of gift giving, let us get reminded nga ang paghatag o pagdawat og gifts are just material representation kung paano nato i-value ang tao o ang celebration. So bot pasabot, let us go beyond material gain ani nga season because at the end of the day, mag-matter yun sa ato ang existence ang pag-value sa relationship which is beyond material things. Ingon ana ka importante ang season sa Christmas. Yes, sir. Salamat kaayo, sir, sa imong panahon and advance Merry Christmas. Mula agami dira, sir. Yeah, Merry Christmas sa inyong hatanan. See you soon. Bye-bye. Yes, sir. Thank you and good morning. Ato nakauban mga kasama ang Philippine Mental Health Association o PMHA Davao City Chapter Executive Manager Chofilo Lemique.